Okay na, ikuha na siya daog. Oh, ikaw, try. You, tanawa. Uy, galawgaw. Sorry, joke. Hi. Hello, people. Happy Sunday karon. Dugay-dugay na kuha ka upload sa vlog. And naka-attire na po mini misis. Kay every weekend, sige na mig prepara para sa among pagsaka sa Mount Dulang. Dulang, do ano. Okay, so karon balik na po mi sa Mapawa, lahi na po na trek. Og medyo kapoy-kapoy daw ni siya kay mas daghang tungas. Oh, sorry. Lahi na po na trail, dili trek. Lahi na po na trail sa Mapawa. Medyo tungason, medyo kapoy daw ni siya. Pagubay o bagtak ni siya. Alright guys, kumpleto na ang social climbers. Pero ang original, narang original na mga members. With the new member. O kami nga mga kuan, murag pakaging ni amoa. Daghan kayong chicks. Daghan kayong chicks ba? Kung ayaw wala mo ni uban, daghan chicks. Sir Philip, wala. Maulaw mi ani, actually sa tuod lang maulaw mi ani kay bro nay nasagol. You know. Pero ulo kay magpanahinay tani maghingal tani. So medyo kaulan noon, medyo pangit ang weather karon. So andam-andam na. Okay. Good to go naman ta kay na-aprobahan naman atong permit. Kaya lang ang nasa lista 18 ka buok. O 19 di ay appeal ko. So naay makuha na ay ma-impeach. Evict. Ay ma-evict ani. Forced eviction. So naay kulang. Dagan salamat day sa Pambi. Pambi Imano. Lahi mo to si Pambi Imano, governor mo to. Di ko muna pagkaon muna, di ba? Sige na, sige. Paglulusot, unsa na siya? Ibi. Bambi ba? Ayun ra, Pambi. Sabay, ni-rhyme siya, pero okay ra, okay ka. So habang ang uban karon nga gadagan sa mga dalan, kami pabukin ni Megan with proper attire ni mga gadget. Kaya tingala mi nasa mga Facebook nagsaka-saka mga bukid, pero ang mga attire pang mall. So mean to say walay hago, meaning walay ka challenge. Kaya nagabal-habal talo sa inana. Tama. Kanang mga mag-trekking tapos ang ang mga sinina nakakuan na day brag mall, wala na, nagabal-habal na. Grabe kayo mga. Alright, so na namin dito, sa gate lang may mag-kuan kay... Ha? Mara magudang bastos yun naman sa... Baho daw ko sa sagbot mo. So na namin karon dito sa gate, kay diri daw magsugod ang mga expert. Hi guys, okay, nagulat namin sa mga kauban. So this time diri mi magsugod sa gate. Okay. Welcome to Mapawa, baby. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was not it though. Sugdan na mo ang pagbaklay, medyo na-board mi gamay, nagulat-ulat kami no. So sugdan na mo. Kuan lang mi karon mga 5. Ang all stars lang. All stars lang ang ni kuan karon. All stars with proper gear, with relationship goals. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Police banging on the door while gripping the 44. I was just a youngin', but this type of shit I seen before. Y'all see a white boy, but my daddy a Negro. Half-breed motherfucker, grip the mic and heat flow. I just wanna spread love, they want me to bleed slow. I just wanna keep the peace and help people. Give some of this. Ha! Di na may bawaan ang mga purpose atong mga sapatos nga pang trekking yun. Ha! Pita pa more. Uy, nakalami sa mga ingani nga sapatos. Pwede ka sa tunga mo agi, oh. Grabe kay Megala. Ilang libyas. So, this time medyo pita among gipangagian karon. So na isa nga yan sapatos pang scuba diving. Uy, mo survive ni ba? Diving shoes. Tama, pwede mo mag-scuba diving sa pita, di ba? Ingani gini kay batabago pa si pagkatawa ana, si pagstorya. Taud-taud ani wa na istorya hay. Snab na tanan. Ta magsugod na dig mahay-mahay.
Limta na nag-asawa. Pintanay na rin kasawa. Ito kung katulog ni. Pwede yung tata matulog sa balay. Anong kapil-apil naman taan ba? Motherfucker grip the mic and heat flow. I just wanna spread love, they want me to bleed slow. I just wanna keep the peace and help people. Give some of this money that I'm making to the people. So if you hating on me, goddamn you evil. And just don't understand, cause I'm flyer than Knievel. Been through a lot of shit, but I keep it on the deep low. Never bustin' in them streets, but I keep it G though. I ain't in the fairy tales, I'm just me, ho. Only thing I talk about is everything that we know. I heard you got a fucking problem, bitch, I bet I beast. Among trail karon medyo pa-forest. Okay ra kabe? Alright. See? Padulong mi sa ano. Pa-forest mi, pa-forest. Padunggan ni gana. Padunggan ni gana. Si Big Brother. Nagaling kay nindot kayo ang panahon. Dili init. Sakto-sakto lang. Alright. So medyo advantage ko medyo persamo nag-hike nami sa stair climbing nami sa Pilaes. So sa mga ani medyo may diferensya gamay. Ang sapatos di na pod sakit. Kay na-breakingan naman ni sa tunaging semana. Ang pole makatabang. Hangak pero kisa lang arang. Oh, a first stop. Grabe, let's go, grabe. Let's go daw siya. Mapipakabot na ko, let's go daw. Sorry. Sa ingon ka nga. Oh. I was hung up. Oh, you pop. It's you pop. Yeah, natistingan ginawa sapatos maybe. Bago na po na sir? Agpas. Dili sir. Dagan kami kauban mga chicks pero kani siya nga video clip amo ning i-delete. Na makataw ng asawa no. Pasaran na siya ng mga joke. Kabalo mo siya nga joke ra gining tanan. Kabalo gyud kabi nga ikaw ra beses Ginoo ko. Sa matag karon og unya ikaw bigyan nasa kong una-una. I'm flyer than Knievel, been through a lot of shit, but I keep it on the deep low. Never bustin' in them streets, but I keep it G though. I ain't in the fairy tales, I'm just me, ho. Only thing I talk about is everything that we know. I heard you got a fucking problem, bitch, I bet I beast. Ain't no need of reach, I don't need a piece. I just kill them with kindness, yeah, we leave them deceased. Kami hingal nami sila burag wala lang. Burag sila na board, burag gansi galing man ni kalakiha ra. Nung saan na napakan ka? Oh, lapinig. Sabi? Guy. Saan ka? Lapinig. Hala, nang gawas ang oil. Marca Leon, cooking oil. Endorsement. Along the way. Amo mo Japon diha. Skyflakes. For sponsorship, please contact me. May balay? Siyempre, So, usa. mag-cooking Guys, usa tag. sa purpose ng ano namin di karon diri. Dili kay magpakyut sa ila ha. Sorry girls, we're taken. Wow. Taken for granted. Diri lang 500. Siyempre, magluto mi. Walang Testingan naman mo mga cooking set. Okay. kami mag-taste. So sila ang tigtilaw daw. Sige, tanawa ng uban no, nanag diri, sige na yung text oh. Kabaro na kung setting nyo, wish you were here, anak dayon. Ignon din ninyo nga boring kayo, nga wala mo diri sa akong abay. Tanan pictures ninyo, walay smile ha. Tanan selfie, walay smile. Kaya masuko siya. Minsan nga enjoy kay kadiya. Dili mo gud tanan. Familiar ginangalin niya ba? Siyempre na gina. Wala po'y tamain ka. Yun ang mukhaon sa ako kay high blood na. Last nga buyog ni Paak sa kuan, high blood, namatay. Da, joke kaya? Wala gid diabetes. Oh, ang buyog nga ni kaon siya namatay to ano nagitabang taas ang BP. Ako gipag man nagpaag, gilubong na nako. Okay. By the way, cameraman editor din siya. Cameraman editor lover. Asa man ta diya ta diri? Dito ta? Yan sir. Ha? Table. Dito to? Table ro. Uy, Song buwan na layo kay ko. dili ka oh. Transformers. Unsa na di oras?
Nan pa. Maniud to na. Dili ang sulti magluto. Wala ingon nga maniud to. Ay magluto. Lahi man gud na, di ba? And tell it like it is, and now you gotta compete. Show me bring it back down. They think it's a game right now, but it ain't the same right now. Know my name right now. Back where I came from now. We gon' live it up till we bring it back down. So guys, medyo nilaghan may kalit. Maniud talaga. Nangabot na ang mga kuan, Start record. mga estudyante, mga bata-bata. Medyo di kami makasabay nila. Pero kung bata-bata pasad mi sa una, Jesus. Pero karon man, una ra mo. Sa bagay, di man ay paunanay. Ang importante nga mo abot lang. Sama sa gugma ba? Bahala ginahinay. Basta kay kanunay. So on mga paspas pero kabit. Gapo. Bahalag last trip, basta kay pronsit. Sama ng paspas pero kabit. Oh, tama. Okay na, ikuha na siya daob. Oh, ikaw, try. You, tanawa. Uy, galaw-gaw. Sorry, joke. Kabalo. Tanaw ni mo ang plasong minus, tanawa sa. Grabe, for the sake of the vlog, may galan ako sa pangpang. My God. Na. So, i-on na niyo vlog. Uy, nanapod oh. Sorry. Gamay lang. Kamay lang. Congratulations! Ayun. Para-paraan siya ni siya. Now, they think it's a game right now, but it ain't the same right now. Know my name right now. Back where I came from now. We gon' live it up till we bring it back. Ayan, so basta batanon, uyab-uyab, paris-paris, kilig-kilig, ana, balag kapoy, basta kay naang crush, ano. Basta ako, I'm with my wife. Basta ako po. Nisingit ba? Nasa kalikod. Hili ko Lagi ko magkuhan ka na ni. Ay, siya niya. Oy, LQ sila, LQ. Alright baby, it's chow time. Kainan na. Hi guys. So mintras gaulat pa ko sa ila ha, kay human naman ko ni kaon. Of course, pag humanog kaon sakit sa baboy, katulgon dayon. So, testing sa taning duyan. Kapitan niyo guys, kapi. Asirado ba diyan? Naka-MOR niyo. Di ba? Hindi kayo magkapi-kapi nga nature ang palibot. Way dagang. Alright guys. Human sa taas-taas nga pahuway o pagluto. Padayon na pod sa among trail. This time paubos na pod. Ay, by the way, wala na may tubig so kailangan may og refill. Asa man dapit? Alright, it's refill time. Tungod sa taas nga hulaw, dagay ng mga trees nga nangamatay. Mo na kailangan i-anag silang patubang sa tao para dili mahulaw. Para nasa confidence ba? Slide din ng hulaw ug ulaw. Ulaw dito. Tarungon og luto. Para dili mahulaw. Down. I hope you live a long life hating and watch every Grammy just to see who they nominating. So successful they probably say I signed with Satan, but I got God on my side, always down to ride. Don't get it twisted, I ain't perfect in the least. I'm still all up in your girl jeans like a crease. Matter of fact, like a geneticist. These rappers records coming out, they so repetitive. Kanang basta Domingo ba, na naman tata sa balay, pwede naman tata mananaw TV. Tulog ba? Ka-duty ugma, ano, apil-apil ba manggod? Amo pwede ako tagtiyan. Tapos, ang bugiro pa, dadala pagbag. Pila ka kilo, sir? Pila ni ka kilo? Oo, kabalo. Puyay. Kantsawan lang ko sa mga bata. Oh. Sige, kabalaka. Tiguwang ragyapon mo. Natulala mo, first time mo nga na nag-trekking nga baboy, no? Survive gyapon. Nabantayan ko lang ba? Kung kinsa pa'y tambok, kinsa pa'y tiguwang mo pa'y dakubag.
Oh? Burong matugmol. Pagabot nila, ngisi pa sila. Ako hingal. Sige lang, kaya ko to. Support me guys. Kung isuportahan ko ninyo sa akong pagsakasaka, comment below. Subscribe on my channel. Teka, mo bitok-bitok nga t-shirt ha. Kanang chewable. Pwede makaon. Kapoy aning makadun na kaspangpang magkalayo. Ang tawag ka na nasa luyo mo ng mga sweeper. So kung munong ko, unong po na sila. Hindi makaya. Gamay na lang yun. Ha? Made it! What the? Anong ka mo smile lang gyapon? Napahuway na sila. Takot diri. Hey. Ano yung sip? Thank you guys, thank you. Thank you. Tagayin ninyo yung lugar, kami oxygen. Ambulance, ambulance. Thank you, save your people. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Okay. Yeah, please subscribe sa akong ano na, kalma rin pa singit na ma-advertise ba. Sorry ka lang di anak, akong angle anak mong gano'n. So, kung anak mong diretso otok ba. Alright, thank you guys. Pakpak, hindi na virgin. Pagpagpag nagisikos siya, di na ka virgin. Wala ka nag-ingon. Alright, that's it guys. Actually, di mo ni, kawan mo na ako pa man ni. Pero okay na. Medyo hangak. Wapo kayo kay mga pareha na mo nga mga model sa head and shoulders, olo diri sa shoulder wa na iliog. Pag medyo heavyweight ka, dakong tabang gyud pag medyo light ang imong ginasulog. Tapos syempre imong sapatos, ises. Kung medyo bagay po bahalag pita, pero at least di ka ma-slide. Sa mo effective kayo ang nay kani kay makasave ka sa imong energy. Tapos ang tubig, grabe. Salamat. Salamat sa mong team Laspag diri mo ni mga bossing nagpakuha na mo diri. Sir, kaway sir. Yan. Muni sila lang nag-motivate sa mo ah. Sila nag-iyon sa mo anong nag-apil-apil man mo ani. Nurse din ni Laspag. Balin mo gud. So, yan ni guys. And katong wala pa nakasubscribe, paliw paki-subscribe kung namo yung mga suggestion diha nga mga booking nga nagtuan. Tapos wala pa namo gusto nimo nga ipatry nako, why not? I-comment sad sa ubos ha. Comment lang guys. Share, subscribe. O salamat sa inyong pagsuporta. Balag mo yun lang mo, we support you Bernie. Okay na kayo na sa ako ha. Thank you guys. Mua chup chup kaning yung tanan. Alright. Kuma na. Ihangak na ko. Bye.